Walang gud unta to iluga akong uyab aning mga sirok ng mga tao gud. Di man ta ko maughan ron ba? Unsaon man? Medyo mga tao dira nanay uyab. Mangilog pag uyab sa lain. Di ka ba lumaw kontento eh? Grabe na yun. Gusto ilatanan. Unang manawagan ko. Kato mga kusog mangilog din haa. Kato mga barkada natong mangilugay og uyab. Intawon, ma'am sir, ay po mo pag-ana. Uy! Kay kami ba na ning kamot may makauyab mi kamo paning kamot po makauyab mo ay. Ay mo paning kamot nga makuha ang uyab sa lain. Grabe naman na ay. Kami ang gatanom niya lain ang gaani dili dali ba. Wa mo kabalog pila ka bulak ang gihatag ana, pila ka chocolate ang gihatag ana, pila ka teddy bear ang gihatag ana. Mapauo lang, mapauyab lang. Unya inyuha lang ilugon. Unya ang sakit pa ana, wa pa magani mi katilaw gani. Gikuha na ninyo. Wala pa lang mi naka return of investment namo. Grabe naman na. Ay. Kani po mga uyab nato pudno magpailog sad. Lami kay tiraduron with backup dancer ba? Kung kabalo pa lang midaan, no? Nga dula lang inyong gusto. Nag-PE uniform na lang unta mi. Ug ingani na lang manday ni. Grabe naman na, oy.